Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes og Pizza 3 na. Nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna mahigala na ito'y sutanan karong buntaga. Pagsabotahe, wa magsilbi. Straight to the point. Pagsabotahe sa administrasyon ni Gwen Garcia, ngadto mga higala sa administrasyon ni Pambari 4, wa magsilbi. Gumikan mga kaigalaan kay kanang iya mga higalang wa proper turnover sa transition team ni Gwen Garcia ngadto sa transition team ni Pambari 4. Unsa man na di na sabutahe? Straight to the point. Wa gyud ang mga dokumento, wa mga higalay klaro nga mga pag-turnover. Pero karon mga kaigsunan ni wa magsilbi inday wa magsilbi kay unang adlaw paglingkod ni Pambari 4 kurat mga higala tanan. Nga base na kaingon sa mga pa gyud ni o ngani ang mga subuanon murag mapasayloon kayo, mapasinsyahon nga pasensya sa moha mga pa gyud spam ani bisag mga usa ka buwan, duha ka buwan mga pa gyud ni kay ngano wa goy transition nga nahitabo. Mga pa ni. Pero mga kaigalaan ato na bantayan paspas kayo, paspas kayo ang lihok ni Pambari 4, paspas kayo mga development karon sa Kapitolyo pagkanindot nga tanawon. Straight to the point. Paspas kisay magdahom. Sakto, no? Ang usa ka leader importante lang gyud ana. Wa man tay monopoly of knowledge. Mutap ka sa mga dunay mga expertise na diha. Og para nako sakto nekin. Iyang gikuha ni si Isdurano nga mo yang city administrator og napay usa. Kisa to laing iyang kanang experience na gyud. Kini si Ace Magod bugado, so kamao sa daan sa legal plus daan ng congressman, daan DOT secretary. Napay usa mayor nga dili na mayor pero naagi pagka mayor. Iya sang gikuha. O kana importante ka mao lang ka mo po sa right button. So karon unang adlaw palandaan god ni Pambari 4 mga pa mahigala timan 12 ka executive orders dayon ang gipirmahan. Pag ikaduhang adlaw mga sukiti paminaw ang pinaka-importante tagsa-tagsaon mga higalan to og discuss importante tanan nga mga executive orders. Labaw sa tanan mahigala ang executive order number 1 og ang number 12 sa ako nagingon murag paborito nako na. Kay konektado po nanduha, unya dayon kanang mga uban pa na. Ang FOI mahigala og uban pa. Paspas kayo. Pag second day mga higala, konektado sa iyang executive order day, paghatag og dakong importansya sa public health, sa mga public hospital, sa ato mga district hospitals, pagkaugma announcement dayon mga higala hiring og doktor. Gahapon gipatawag dayon mga higala ang 16 ka mga chief of hospitals. Kay upat man ni ka provincial hospitals. Unya dunay mga district hospitals mga higala gipatawag dayon og meeting dayon. Kadako day problema ng mga higala, nanulti na ang mga doktor. Isus Ginoo ko, abi na to mga kaigalag, istorya lang ng ang pasyente mga kaigalag dunay panginahanglan sa ospital, resitaan o gana ipalit nga tong palita sa ditong dagom dito, palita ditong gapas aron nga atong i-inject dire, Maunay kahimtang sa itong mga district hospitals. Ug unsa ka paspas unsa ka paspas day? Gipangitag pa maagi dayon. Na may kwarta nga pwede magamit. Pwede magamit, mga 80 million pwede magamit. Gidivide ayon sa mga mando si Pambari 4 nga diretso dayon. Immediate urgent release 80 million para sa mga hospitals, tag 5 million kada usa ka hospital. Pagkapaspas mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. So in the first 100 days kana gamay pa na tag 5 million pa lang kada hospital pero dako na kanang tambal nga makuha. Kapalit kapaspas di ay mga sukid tigpaminaw kining pabayaan ni Gwen Garcia. Straight to the point. Sa iyang administrasyon mga sukid tigpaminaw. Wa mga pa si Pambari 4 karon abi na to mahigalag mapasayloon na tagamay mga sige lang pasensya lang mo mga subuanon sa nga
magkamang gyud ni kadali nga 1 month pagka 2 months ana mukamang gyud ni ato lang ning pasensyahan kay laliman ka ang transition team ni Gwen wa niya ihatag tarong way karong transition may gala ka ng adlaw June 30 usa pa mga kagalamuragi pangtagak lang ang mga dokumento. Straight to the point. Kay gusto si Gwen nga mapalpak si Pam. Straight to the point. Sa pagkapalpak basta kay ang formula ra gyud niha nga di ka mapalpak alang ni Pam o alang sa provincial board. Tan-awa kung ang inyong serbisyo kinasingkasing para sa mga Subuanon. Sinsiro kamo sa inyong desisyon nila nga ang giuna ang ato yung katawhan. Kanang dapita medyo di ka mapalpak niya kung doon na gani sipyat-sipyat gamay mapasaylo ka sa mga tao. Pero kanang imong desisyon ang imong priority kiat-kiat ha? Sama nang Gwen manghigalang hala suroy-suroy. Alang nako akong suggestion din kanang suroy-suroy ang budget ron suroy-suroy may gala kanong tuiga more or less 300 million. Pasigarbo sa Sugbo o kanang suroy-suroy. Iko na, i-realign na. Sa hospital na to na. Suroy-suroy ba ini? Ha? Kakatul sa tiil atong Gwen. Na ng suroy-suroy. Dili na mo taga priority. Laliman ka man akong example. Usa ka kainahan. Ikaw probinsya ka, ikaw may gobernador, ikaw may inahan sa probinsya. Na imong mga anak na masakito na sa ospital, ganahan ka magsuroy-suroy? Mugasto kag pasigarbo sa Sugbo o kanang suroy-suroy Sugbo mga 300 million kapinday o imong ipon ng duha? Samtang doon na kay mga anak nga naa sa ospital, way gapas, way tambal, way dagom, isag dagom na lang. Way, sus, di pa lang taon di ka maayong itong maayong balikason si Gwen. Ay pugong-pugong lang ko dili kay undi ta. Tanawa ha, ako na mong giinan. Tanawa tong katapusan nga order, executive order ni Gwen Garcia pag-create og trust funds, gimanduan ang treasurer. Mag-create og trust fund. Ako pakita na ko balik unya for emphasis. Number 1 yun yan, suroy-suroy Sugbo. Number 1 yun. Pero ang order ni Pam, timantig mayo, ako i-discuss unya, ang permiro yung executive order ang gigipirmahan sa 12. Ka-executive orders ang gigipirmahan. Ang una yun, ang healthcare yun. Urgent yun, ang mga hospitals. Straight to the point. Kita nimo ang duha ka inahan, asay priority. Ang unang inahan kitong kiat-kiat lang agi, ha? Kantong kiat nga administrasyon ni Gwen Garcia. Di man yung unsay iyang priority hala suroy-suroy. Karon ang laing inahan ron sa Sugbo, ang priority mga higala mao ang healthcare. Straight to the point. Pagtagad lumuntaga sa Manuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Pagkapaspas gahapon gud mga department heads day gahapon ang mga doctors tanan nga mga chief of hospitals 16 kabuok gipatawag sa Kapitolyo meeting ang mga doctors, ang mga chief of hospitals. Ug didto lang gitug-an gilang ipabuhagay may galabida pait kay mong kahimtang dito. Dugay pang budget, gamay pang budget. Di malalim ang kahimtang. Ug katong kung ipakita ninyo, katong kang Oscar Pasaporte o kang Rico Osmeña nga ilang report dito sa Tuburan ba to day? Oh. Dili to tabo kwan katutong sa kwan. Katutuang kini ni Tuburan no? Tuburan nga hospital nga murag na igo sa missile sa Iraq. Sa Iran, o sa Israel. Di amo na mga higala mo napasagdan. Unya unahon gyud mga higala nang iyang suroy-suroy. Straight to the point. Aron buntaga tagan tanig pagtagad kay kanang 80 million nga nakita diha ron. May at least managi mga mantigo diha nga mutan-aw kay aron nga dili pud masuod sa bulsa si Pam. So naay makagayad ba, no? So pagtan-aw na so paspas kayo urgent release tag 5 million kada hospital para nga naa dayoy tambal, Nya isunod unya ang dugang pa. Gamay ra man ang 80 million para sa mga hospital. Dugang ano gusto ganis Gwen ipalabang tong 1.2 billion to ha. Para to sa iyang mga renovation sa legislative building o guban pa. Ayaw sa nagunahan ninyo. Unahan ng serbisyo sa mga tao. Straight to the point. Ato ni tagay pagtagad mahigala. Kaya ato ning tagay pagtagad nga buntaga makaigsunas sa pag-uwan karon. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Atong sa pikas nga bahin sa mga sukit ti paminaw, ang kini dunay nindot nga kuani, kini ang mga gestures kay matod pa si Glenn Soko day, matod pa uyon. Uyon nga wad-on ang suroy-suroy sugbo. Ano eksakto, Glenn? Mabarog ka sa imong kaugalingong mga tiil. Og unsay kaayuhan para sa mga Subuanon, ayaw tuo sa dikta sa usa ka tawo. Tuo unsay sultis mo mga boss. Kinsa may boss? Ang katawhan. Hindi man to boss mo napildi naman ganito. Kadto mo dikta ganito, kamo mga board members diktahan gani mo inya lang tong sa inyong una-una og pwede masulti ninyo sa kini nang ma-verbalize niyo og di gani nasa inyo una lang kapag nangamong mga pildi mo ga imo among diha. Gusto to mandamay nga aron mapildi tang tanan, ha? Modikta ganito si Gwen Garcia ninyo og pagbabag sa kayuhan sa katawhan, una-unaan ninyo dayon nga kini gusto mangamong to magkuyog tas kapildihan. Pagkagad kabutaga sa manuman sabi ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin katong pamilya so sa taxi driver nga napalgang patay sod sa taxi sa may barangay Mactan, Lapu-Lapu City, nanawagan og gustisya alang sa kamatayon sa maong nga driver. Kapulisan doon na gitutukan nga posibleng motibo sa maong krimen. Straight to the Sa point. pikas bahin tulo ka magsuon na gipanigba sa ilang uyuan. Hesus Ginoo ko. Samtang nangatog ni unsa may nakaon ini maong uyuan mga higala. Pagkangidlis nga paminaw ni mga balita tagan tari pagtagad sab karong nga buntaga sa paduman usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan mga negosyante matod pa. Or ang negosyante nga si Atong Ang o ang celebrity nga si Gretchen Barreto gilambigit man. Nining usa ka testigos pagdagit matod pagkamising sa ubay-ubay nga mga sabungiro didto sa kauluhan. Straight to the point. Dios unsa maning istoryaha mga higala. Samtang tulo ka mga kongresista sa ika-20th Congress subli nga nipasar og balaodnon alang sa absolute divorce dinhi sa nasod. Straight to the point. Kinaguban pang mga sigutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi haon. Kayong Diyos o ganatawan mo'y akong nialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na una.